Atong hisgutan ang Espiritu Santo isip usa ka persona. Naipundok nga naglimod sa persona, kinaiya og lihok sa Espiritu Santo. Sila nagsangyaw nga ang Espiritu Santo usa lamang kaaktibo nga puwersa sama sa hangin o radio beams nga nagagikan sa Dios. Para kanila ang Espiritu Santo dili persona o gulay independente nga lihok, kinaiya o pagkaanaa. Sila nagasangyaw nga ang Espiritu Santo usa ka kusog nga nagagikan sa Dios nga naglihok sa pagmugna ubos sa kabubuton sa Dios. Sila nagpresenta sa 5 ka rason nga ang Espiritu Santo dili persona. Una nga rason, ang Espiritu Santo wala tagay og pangalan sa kasulatan. Tungod kay ang Dios og si Jesucristo naay pangalan. Ang pagkawalay pangalan sa Espiritu Santo nagpadayag sa kahilom sa personalidad. Ang falasiya sa maong pundok nga argumento mao ang argumento sa kahilom o argument of silence. Pero angay nga mahibaw-an sa tanan nga ang argumento sa kahilom dili kini usa ka argumento. Ang kakulang sa pangalan walay gipamatud-an gawas lamang nga ang pangalan wala hinganli. Daghan diha sa Biblia wala tagay og personal nga pangalan pero mga persona beings nga gidawat sa maong pundok. Ang Griego nga pulong nga Espiritu Santo mao ang pneuma nga nagkahulugan o gininhawa o hangin. Kini pod gigamit diha sa relasyon sa yawa sa mapananglitan diha sa Mateo Kapitulo 12 versikulo 43. Kung ang usa ka daotang espiritu mugula gikan sa usa ka tawo, magsuroy-suroy siya sa usa ka dapit nga mamala og mangitag iyang kapahulayan. Kung wala siya nakit-an, muingon siya sa iyang kaugalingon, mubalik lang ko sa akong gipuy-an kaniadto. Busa mubalik siya og makaplagan niya kini nga wala puy-i. Limpyo og ang tanang kasangkapan mayong pagkahimutang. Marcos Kapitulo 5 versikulo 8, nagsulti siya niini kay giingnan man siya ni Jesus, espiritong dautan, gula nining tawhana. Marcos Kapitulo 9, versikulo 20, og ilang gidala ang bata ngadto kang Jesus. Sa pagkakita gyud sa yawa kang Jesus, gitaki niya ang bata og mikirig ang bata, og unya natumba siyuta og naglimbag-limbag nga nagbula ang baba. Marcos Kapitulo 9, versikulo 25 hangtod 26. Namatikdan ni Jesus nga ang panon sa mga tao nagkaduol na kanila, busag gimanduan niya ang bata, bungol og amang nga espiritu, gula og ayo nagayod pagsulod kaniya. Misinggit ang yawa og ipakurog niya pag-ayo ang bata og unya bigula. Ang bata mura og patay nga tan-awon, busa ang tanan miingon patay na siya. Ang mga yawanong espiritu nga gisgutan sa Biblia walay mga pangalan og para sa maong pundok nga definition, kini sila dili mga personas. Diha sa Biblia, ang mga anghel walay mga pangalan, gawas lamang kang Gabriel, Miguel o Rafael. O kung atong sundon ang definition sa maong pundok, makaingon ba kita nga mga anghel dili mga personahe? Ikaduha nga katarungan, ang pundok nagasangyaw nga ang neuter nga pronoun it mo'y gamiton diha sa relasyon sa Espiritu Santo. Kay kini para nila dili persona. Sila nag-admitar nga ang mga demonyo mga personas, pero ang Griego nga pulong nga nagdesignate sa yawa mao ang pulong nga daimonion nga neuter pod. Busa kung atong sundon ang definition sa maong pundok, ang mga yawa pod mga neuter o gamitan sa pronoun nga it kay dili personas. Ikatulo nga katarungan, ang pundok nagasangyaw nga ang mga early church fathers wala nagtudlo nga ang Espiritu Santo persona, kay ang pagtulunan wala gi-introduce hangtod sa 4th century. Bisan tod kung sila nagasangyaw og sayop nga pagtuo diha sa kasaysayan, ang ayang ipangutana unsang awtoridad nga ang pagtulunan sa simbahan adunay relasyon sa kamatuoran diha sa Biblia. Ang mga pagtulunan sa early church fathers walay kabugaton sa tanang mga subjects
Kung dili kini mo konforme sa biblical doctrine o kini klaro nga ang mga apostolis og si Kristo nagtagad sa Espiritu Santo nga persona. Ang argumento sa mga sikta wala gyud foundation diha sa Biblia. Ikapat nila nga katarungan nga naay reference sa Biblia may tungod sa lihok sa Espiritu Santo nga mga descriptions sa mga butang pero dili persona. Ilang gigamit ang buhat Kapitulo 2, versikulo 2 hangtod 4 nga nagpakita din ang Espiritu Santo usa ka kusog og dili persona kay walay tao nga makabuhat sa mga butang nga gisgutan. Atong basahon ang buhat Kapitulo 2, versikulo 2 hangtod 4. Og sa kalit may haguros gikan sa langit sama sa kusog nga huro sa hangin og milukop kini sa tibok balay nga ilang gitiguman. Unya nakakita sila og daw mga dila nga kalayo nga nagtungtong diha sa matag usa kanila. Silang tanan napuno sa Espiritu Santo og nakasulti og lain-laing pinulungan sumala sa gipasulti kanila sa Espiritu. Ang explanation sa mga pundok palpak diha sa daghang mga puntos. Tungod ba lang kay ang Espiritu Santo gidescribe nga hangin wala kini nagpasabot nga sa dili persona o wala nag-exist? Ang inatong hibaluan nga ang presensya sa Dios kasagaran gilarawan nga sama sa dalugdog. Exodus Kapitulo 19, versikulo 19. Og sa nakaanam og kakusog ang tingog sa trompeta, misulti si Moises og gitubag siya sa Dios diha sa dalugdog. Nini nga teksto makaiyong kita nga ang maong pundok dili makapangaha sa pagsulti nga ang Espiritu Santo dili persona o ang Dios wala makatuman sa ilang kahulugan tungod kay ang Dios nagpuno sa kalibutan kay siya Espiritu. Efeso Kapitulo 4, versikulo 10, busa siya nga mikunsad maro usab ang mikayab sa ilupa sa kalangitan aron lukpo niya ang tibok kabuhatan sa iyang presensya. Kini nga teksto dili dawaton sa mga pundok tungod kay kini makaguba sa ilang predetermined doctrine may tungod kang Jesus. Busa sa ilang The New World Translation or TNWT, giusab nila ang versikulo para mabasa ang mga pulong give fullness to all things. Dinhi ang pundok nag-inusara sa pag-angkon sa ilang translation. Katingad-an nga ang Biblia usbon nila kung dili musibo silang gusto nga doktrina. Ang argumento sa maong pundok pakyas kay kini contradictory, inconsistent silang kahulugan og application sa mga terminolohiya. Kung ang Diyos nag-assign og certain attributes, ang pundok mo affirm nga siya persona. Pero kung ang Espiritu Santo naay parihas nga attributes, sila moingon nga ang Espiritu Santo usa lamang ka pronoun nga it og na-influence lang sa Dios. Kini si Kristo gi-assign parihas og attribute sa Dios. Ilang usbon ang mga pulong pinagis lang bag-o kuno nga translation aron sa pagsuporta sa ilang predetermined nga doktrina. Ikalima, ang pundok nagasangyaw nga ang tanang reference sa Biblia nga naga-assign og personal terms, attributes o personalidad sa Espiritu Santo, mga personifications lamang. Sila nagasangyaw nga ang kada reference sa Espiritu Santo mao ang ehemplo sa personification. Unsa man di ay ang kriteriya nga gigamit nila sa pagduso nga ang tanan man nga reference sa Espiritu Santo pulos personification. Sila nagasugod sa priori doctrine nga ang Espiritu Santo dili persona og dayon mangita og explanation og kung unsaon pagsuporta ang ilang redefined belief o ang ilang inimbento nga pagtuo. Imbes mubasa sa Biblia og tun-an kung unsa ang ginasulti, mubasa lang og Biblia aron maseran kung unsa ang ilang gusto nga isulti sa Biblia. Sato pa, sila ang nagbuot kung unsay isulti sa Biblia. Daghan kaayo mga karakteristik nga gi-assign sa Espiritu Santo og dili ikalimod. Atong basahon 1 Juan Kapitulo 2 versikulo 27. Apan gidihugan na kamo ni Kristo sa iyang Espiritu, samtang ang iyang Espiritu anaa pa kaninyo. Wala kamo magkinahanglan og laing magtutudlo, kay iyang Espiritu magtudlo kaninyo sa tanang butang
og matuod ang iyang itudlo kaninyo. Busa sunda ang itudlo sa Espiritu kaninyo og pabilin kamo diha kang Kristo. Dini atong masayran nga ang Espiritu Santo magtutudlo busa naay salabutan og busa siya persona. Lahi nga teksto Juan Kapitulo 16 versikulo 7. Apan ang tinuod nga mas makaayo kaninyo nga biyaan ko kamo kay kung dili mo anhi kaninyo ang magtatabang. Apan kumubiya ako, ipadala ko siya kaninyo. Dinhi sa mga teksto, ang Espiritu Santo usa ka magtatabang, busa na ay salabutan, o kini usa ka persona. Buhat Kapitulo 9, versikulo 31, ang Espiritu Santo magtatabang, busa ang simbahan sa tibok Hudiya og sa Galilea og sa Samaria, nakabaton ngayon og kalinaw og naglig-on. Sa nagkinabuhi sila nga mahadlokon sa Ginoo og tinabangan sa Espiritu Santo, midaghan ang sakop sa simbahan. Dinhi sa mga teksto atong nasabtan nga ang Espiritu Santo magtatabang, busa usa kini ka persona. Roma Kapitulo 8 versikulo 9. Apan wala na kamo nagkinabuhi nga minanduan sa tawhanong kinaiya, kung dili sa Espiritu, kung tinuod man og galing nga ang Espiritu sa Dios ana na sa inyong kasing-kasing, kadtong walay Espiritu ni Kristo, dili iya na Kristo. Sa mga teksto atong nasayran nga ang Espiritu Santo nagmando sa katawhan, busa usa kini ka persona. Gusto gyud sa mga pundok nga ang Biblia tabunan og ibaliwala nga ang Biblia nag-ingon nga ang Espiritu Santo nagsulti mangyud nga usa ka persona. Unsay kapuslanan sa pag-ingon nga ang Biblia nagagamit og personification nga ato mangyud nga masayran nga ang Espiritu Santo mikunsad og nagsulti sila og laing mga pinulungan. Buhat Kapitulo 19, versikulo 6. Sa dihang gipandungan sila ni Pablo sa iyang kamot, mikunsad kanila ang Espiritu Santo. Nga nagsulti sila og laing mga pinulungan og nagwali usab sa pulong sa Dios. Lucas Kapitulo 1, versikulo 35, ang anghel mitubag, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo og magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini, ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Busa ang Espiritu Santo dili personification, kundi persona gyud. Way kapuslanan sa pag-ingon nga ang Biblia nagagamit og personification nga ato mangyud nga nasayran nga ang Espiritu Santo nagampo ngadto sa Dios sa ngalan sa magtotoo. Roma Kapitulo 8, versikulo 26. Sa samang paagi sa atong pagkahuyang, tabang kita sa Espiritu, kay dili kita mahibalo unsaon pag-ampo. Ang Espiritu mismo maoy mga liupo sa Dios alang kanato uban sa mga pag-agulo nga dili ikasaysay sa pulong. Unsay gisulti sa mga teksto, ang Espiritu Santo mismo maoy mga liupo sa Dios alang kanato uban sa mga pag-agulo nga dili ikasaysay sa pulong. Way kapuslanan sa pag-ingon nga ang Biblia nagagamit og personification nga ato mangyud nga masayran nga ang Espiritu Santo nangita, nagsusi sa tinago nga katuyuan sa Dios, busa ang Espiritu Santo usa gyud ka persona. 1 Korinto Kapitulo 2 versikulo 10, apan gipadayag kanato sa Dios ang iyang tinago pinaagi sang Espiritu. Ang Espiritu nagsusi sa tanang mga butang bisan pa ni adtong labing natago nga mga katuyuan sa Dios. Unsay atong nadungog, ang Espiritu nagsusi sa tanang mga butang bisan pa ni adtong labing natago nga mga katuyuan sa Dios. Busa ang Espiritu Santo dili personification kundi persona gyud, kay gani nagsusi og nangita sa katuyuan sa Dios. Way kapuslanan sa pag-ingon nga ang Biblia nagagamit og personification nga ato mangyud nga masayran nga ang Espiritu Santo mahibal-an man. Mailhan ba nimo ang hangin o ang radio wave? Dili gyud. Ang persona lamang ang mailhan. Katingad ang gyud nga ang mga ultimo nga pamaagi sa maong pundok makasuporta silang doktrina bahin sa Espiritu Santo, mao ang pagmanufacture og kahulugan
nga wala diha sa Biblia. Tuison ang mga teksto nga wala nagsuporta o pulihan ang mga pulong sa mga bersikulo aron makaingon nga ang Biblia nagsulti. Bisag wala nagsulti, og unya manugilon nga ilan nang gitranslate ang maong bersikulo. Sa pagbuhat niini, nakaproduce og daghang mga inconsistencies og kung sila pangutan-on sa ilang maniobra, ila din i-interpretar nga sila gilutos. Para mo taas ang kadungganan kay tiamo ana nga gilutos. Pero ang tinuod nga score mao nga dili na sila mutuki sa gamot sa ilang paglila, pagpamakak, pagpangatik sa ilang mga piki nga mga pagtulunan. Para sa maong pundok, ang Espiritu Santo sama lamang sa aktibo nga kusog sama sa radar. Ilang gilimod ang Espiritu Santo nga buhi og persona. Ang hinungdan kay ilang gilimod ang Santissima Trinidad. Kung ang Espiritu Santo usa lamang ka kusog og dili persona, kita mangutana ngadto sa maong pundok nining mosunod nga mga pangutana. Una, ngano nga ang Espiritu Santo gitawag nga Dios? Buhat Kapitulo 5, versikulo 3 hangtod 5. Si Pedro miingon kaniya, Ananias, nganong nagpatintal kaman ni Satanas og namakak sa Espiritu Santo, pinagi sa pagtipig og bahin sa halin sa katigayunan. Sula pa nimo gibaligya ang katigayunan, imo kadto, og dihang nabaligya na ang halin imo gihapon. Karon nganong namakak kaman, dili ang mga tao ang imong gibakakan, kung dili ang Dios. Dinhi ang atong gipanag-istoryahan ang Espiritu Santo. Og busa, nakanang pangutana, dili ang tao ang imong gibakakan, kung dili ang Dios, nga mao ang Espiritu Santo. Kaduha nga pangutana, ngano nga ang Espiritu Santo makatudlo kung dili siya persona? Juan Kapitulo 14, versikulo 26, siya nga inyong ikauban nga mao ang Espiritu Santo, magtudlo og magpahinumdum kaninyo sa tanan nga akong gisulti kaninyo. Unsay giingon? Magtudlo og magpahinumdum kaninyo sa tanan nga akong gisulti kaninyo. Busa, ang Espiritu Santo di ay makatudlo og magpadumdum sa katawhan. Ikatulo nga pangutana, kung ang Espiritu Santo dili persona, ngano nga siya mapasipalaan? Mateo Kapitulo 12, versikulo 31 hangtod 32. Tungod nini, sultihan ko kamo, ang mga tao mapasaylo sa bisan unsang sala nila, o sa bisan unsang sulti nila og dautan. Apan dili mapasaylo ang magsultig dautan batok sa Espiritu Santo. Ang magsultig dautan batok sa anak sa tao, mapasaylo. Apan ang magsultig dautan batok sa Espiritu Santo, dili gayud mapasaylo, karon o bisan kanusa. Busa, kung ang Espiritu Santo dili persona, ngano nga siya mapasipalaan man. Kaupat nga pangutana, kung dili persona ang Espiritu Santo, ngano nga makadasig man. Buhat Kapitulo 9, versikulo 31. Busa ang simbahan sa tibok Hudiya, og sa Galilea, og sa Samaria, nakabaton gayud og kalinaw og nalig-on. Sa nagkinabuhi sila nga mahadlokon sa Ginoo og tinabangan sa Espiritu Santo, midaghan ang sakop sa simbahan. Busa kung dili persona ang Espiritu Santo, ngano nga makadasig man. Ikalima nga pangutana, kung dili persona ang Espiritu Santo, ngano nga makasulti? Buhat Kapitulo 28, versikulo 25. Wala sila magkauyon og namiya sila human isulti ni Pablo kining mosunod. Tinod gayud ang giingon sa Espiritu Santo, pinaagi kang propita Isaias ngadto sa inyong mga katigulangan. Unsay atong nadungog, tinod gayud ang giingon sa Espiritu Santo, pinaagi kang propita Isaias ngadto sa iyang mga katigulangan. Busa kung dili persona ang Espiritu Santo, ngano nga makasulti. Ikaunom nga pangutana, kung dili persona ang Espiritu Santo, ngano nga kini masupak man. Buhat Kapitulo 7, versikulo 51. Pagkagahi ninyog ulo, pagkatig-a sa inyong kasing-kasing, kanong dili man kamo mamati sa mensahe sa Dios. Samargid kamo sa inyong katigulangan, gisupak ninyo kanunay ang Espiritu Santo. Kung ang Espiritu Santo dili persona, ngano nga masupak man. Ikapito nga pangutana,
Kun dili persona ang Espiritu Santo, ngano nga kini masaktan man. Episo Kapitulo 4, versikulo 30. Ug ayon ninyo pasub-a ang Espiritu Santo sa Dios, kay ang Espiritu mao ang patik sa Dios diha kaninyo, alang unya sa adlaw nga luwason kamo sa Dios. Unsay giingon dinhi? Ug ayon ninyo pasub-a ang Espiritu Santo sa Dios. Kung dili persona ang Espiritu Santo, ngano nga kini masakitan man. Ikawalo nga pangutana, kung dili persona ang Espiritu Santo, ngano nga kini mutabang man sa atong mga kahuyang. Roma Kapitulo 8, versikulo 26, sa samang pagi sa atong pagkahuyang, tabaan kita sa Espiritu, kay dili kita mahibalo unsaon sa pag-ampo. Ang Espiritu mismo, mao'y mga liupo sa Dios alang kanato, uban sa mga pag-agulo, nga dili ikasaysay sa pulong. Unsay atong nadungog? Sa samang paagi sa atong pagkahuyang, tabang kita sa Espiritu, kay dili kita mahibalo unsaon sa pag-ampo. Busa kung dili persona ang Espiritu Santo, ngano nga kini mutabang man sa atong kahuyang. Ikasiya mga pangutana, kung ang Espiritu Santo usa lamang kakusog, ngano man nga naa sa mga kinaiya sa kinabuhi og persona nga mosulti, mutudlo, muhupay, masaktan. Ang kusog dili makasulti, tudlo makahupay, ug ang kusog dili mapasipalaan. So sa katapusan, kita makaingon nga ang Espiritu Santo usa gid ay kapersona. Ang Espiritu Santo usa ka Dios, usa ka persona.